unang adlaw sa akong aso ninyo. Tatrag sa ono kay ni oy. Diwindi nga nangasawag higante. Asa mo makakita na mga bata mga asawa nga ang diwindi mga sawag higante, ha? Okay mga bata, mga kasama niya ang unang adlaw sa akong aso ninyo nga naguluhan. Diwindi nga nangasawag higante. Apan aron mahibaw-an gyud ninyo nga nga nangasawa ni higante diwindi no. Ania ang unang anib sa akong asoy kaninyo. Doon lang ako sa amo. Inikapot ako sa bahay. Ako na yung lutuon yung dating baboy nga akong gipalit. Ako ning adubuhoy na. Nalang babay ay, nga wa joy laking nanguyab. Saon, ang mga lalaki mahadlok man tungod sa dako niya. Pero gyutong dako ah. Kung ay manguyab kay ang gidakon, murag tiyog higanti oy. Mahadlok yung mga laki. Ila na sa kong gibukal-bukalan. Oh. Ila na sa kong gibukal-bukalan. Hoy! Ayaw bulbugan si Nora, ha? Huwag mo inabutin niyo. Sumo mo. Nganong ingon man sa kini akong gidakon, oy. Taas kay ko pagkababay. Mahadlok manguyab na ko ang mga ulitaw. Kamu ba? Gusto mo siyang pag-iayag kay Nora, eh. Butan ba siya? Oh, butan man ka. Ngano mo manguyab niya, ha, Kaloy? Oh, di lang kumuyab niya kay dako kay siya, eh. Pero di lang siya dato siya bulbugalan. Eh, tawag na siya. Masakitan man naman nato. Moro na'y dakong talawan. Kung makibugno na ako, sus, suklan ko man na, ba? Sulti lang ka na. Abi kay, di mo na mangitag away si Nora. Kung kamao pa siya suko, ah, gilampos ka mo. Kawin na, gilampos ka. Di, gamay ka. Basta, di ko ganahan na niya. Maglagkot siya kung magtanaw ng babae nga murag giganti, oy! Oh. Ay, igo na anak, igo na. Mapulaan na na sila yaga-yaga ni mo. Mailog lang. Usaon tinuon, kamasab ka dako, kayong pagkababae, good. Pero, sobra na kining ilang gibuhat kapag bugal-bugal sa atong anak dati. Ha, ako na kani unya ang di makaagwanta sa ilahang gibuhat. Pamatyon ko man gina sila tanan ba? Ayaw, ana, uy. Di may nang tugbangan tagkasuko ang ilang gibuhat. Oh, ug unsa may gusto mo? Ha? Dili na lang tamo kihol anang ilang kanunay pagbugal-bugal sa atong anak? Sakti lang, ma. Magkapailom ra magyapon ko pa. Pero, dili na ko kapugan ang akong kaugalingon nga makahilak tungod sa ilang gibuhat. Anak. Okay na, ma, uy. Nawa na nga akong kaguol. Sige, aris ako, ma. Magluto ko sa kusina. Aron makakaon na tas paniod to. Ma, ayaw lang kit pangita og away, ha. Dili ko gusto nga makakita ka og away tungod na ako. Tinuod man sad kay dako ko. Unya way lalaki nga manguyab nako kay dako man ko. Sige ha, aris ako sa kusina kay magluto ko. Kaluoy sa atong anak Dante. Nahibaw ko nga nag-uol siya. Apan ipugos lang niya ang paggisi. Aron patuhuon ta, gawa siya mag-uol. Pero niya, dili ta pangita og away. Sa ako kinigtanan tungod kay tinuo masama nga si Nora. Anak ko kay Gabi. Ako ang sanaan ining tanan. Ako. Kay ngano, Dante? Nagbasol ka ba, ha? Nagbasol ka ba nga nahigugma sa sama na kong kalibutanon? Ug mibiha sa kalibutan sa mga higante. Ug misugot nga mahimong sama namong mga tao, ha? Nagbasol ka ba nga ako ang imong gipili? Wa ako mahaying nga mibiya ko sa akong pagkaako, Alma. Tungod kay mahal ko ikaw. Ikaw ang tanan alang nako. Ikaw, Alma. Tulog ko sa bahay na yun, Nora. Tulog ko niya, eh. Putan siya. Ya. Bugal-bugal na lang sa mga daga ni sa amo. Kuha pa ba siya. Pero, dako lang kayo pagkabay. Kung itong patingali siya panit, murag siya kagta, tusigin ako. Mao ba di ay, dung kaloy? Diha di ka, dihang gibugal-bugalan siya sa mga daga din his ato. Oh, may dood ka imo gibadlong ang nagyaga-yaga ni Nora dong Kaloy. Si Wina ang grabe nga nakabulbugal ni Nora nang, Noy. Uy. Ambot oy, kanong di mi siya ganahin Nora. Nga buotan mo to si Nora. Abi mo dong. Gusto na pa yagin unta nga magkabaton og hinigugma si Nora. Pero walay mga ulitaw dinhis ato ang nanguyab niya. Sa tanang ulitaw dinhis ato, ikaw ra gyud ganahang makigsuod ni Nora. Kana kay buotan gud si Nora nang. Ah, kining dong. Oh. Mohangyo ko nimo bi. Unsa man nang? Ha? Panguyabi si Nora dong. Oh. Panguyabi ang akong anak. Unya pangasaw siya dong Kaloy. Ha? Ako manguyab og masaway Nora? Ah, oo, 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 dong Kaloy. Ah. Gusto na lagi unta nga makabaton og uyab si Nora dong. O gusto na siya nga magniyo. Bitaw dong, sige dong. Panguyab si Nora. Nakasiguro kung iya gyud kang sugton kay nagkasabot ta magyud mi nga. Mura mag nakagusto po siya nimo. Nagpaabot ra mo sana siya nga dunay manguyab di ba niya dong. Kuan ay dili lang ko ni Dante oy. Ah. Nang Alma. Kuan dako mo gud siya gud. Mahadlok ko kung siya ko masawa. Kasi inigdog na mo, malata ko. Dako mo siya gud. Ay ay, ay lang pailaw dong. Paibabaw lang gud pero Eh, ako sa una naon niya. Pero Noy, nang mangutana ko ba? Ah, Kamo di man mo mga dagko nga mga tao. Pero nganong nakanak ko ni Nora nga dako kayo? Ha? Noy? Ah. Nang? Kaloy. Dante. Mao ka na, Alba. Di ning nahitabo ron nga nagkaanak ko og sama ka dakong tao ni Nora. Sama na gihapon nga ni anak ko ang silot nga gipahamtang sa ako mga ginikanan. Apit ko magkalipay sa dayon ang bation. Human ko nila hatagi sa akong kagawasan nga magtipon, magtipon ninyong kalibutanon. Ah, dong, dili ka ngay mag-uol nga nakaanak tag sama ka dako ni Nora. O, na yung mga tao nga sama niya gidakon ba? Kana daing mga dagkong taong mga langyaw. Pero mag-uol bang kunta nga kanunay siyang bugal-bugalan sa mga sama niya mga daga. Dili gani kay mga babae rin, magyaga-yaga niya hasta mga bata. Ay, maupod lagi. Ako lang, kung magsige ning pagbugal-bugal nila kang Nora, ako'y makakitag bugno sa dili madugay. Ako unta ang angay nga mo mahisama sa gidako ni Nora. Kay ako ang pure nga higanti. Nahimo lang kong sama ninyo tungod sa pagpili ko nimo nga mo'y akong ubanan hangtod sa akong kamatayon. Pero dong, ang tinuod, kung ang imong dakon sama ka ni Rona ron, ay mahadlok yun ko eh. Basin og kuan baka nang hapan ko nimo kung magduhog ta. Ay, kinahanglan magkikita ko sa ako mga ginikanan. Buhangyo ko nila. Nga pagamiyo nila si Nora, kanang mahisama nato ang iyang gidakon. Aron dili na siya bugal-bugalan. Apan unsaon mo man sa pagpakikita nila, ha? Gisalikway ka na sa imong mga ginikanan. Unsaon mo sila sa pagpakikita, Dante? Unsa? Mao na, Loy. Sa tanang lalaki din sa atong dapit, ikaw ra gyud nakigsuodan ng Nora. Unsa man nakagusto ka na niya, hmm? Anong break kung makigsuod ko Nora? Nakagusto na nila. Makalagot manggod ka. Dunay babae nga sama nato gidakon, pero di gyud ka makigsuod. Adto jud ka ng babae nga kung itong pa nagcolors panit, mura jud ang agta. Kay dako man kaayo. Papa bes Nora, pero ako lang. Nga sa ato pa, naibog jud ka niya. Bugo jud ka da. Tunay papay nga hikugma nimo silom. Pero dito gyud ka ni Nora nakagusto. Kagbugo jud nimo kaluya ka uy. Kung kinsang bayhana makagusto na ko sa hilom be. Ha? Bina? Oh, ang babae nakagusto nimo Luy, usa ka babae nga ang kidak-on sama nako. Ang mata sama sad sa ako. Ang dunggan sama sa ako. Ang ilong sama sa ako. Ang kagwapahon sama sab nako. Ang tanan Sama gyud na ako, Loy. Ah, klaro na. Ikaw ang babae nga buot mong ipasabot. Patay na ako, Wina. Di na kay. Ah, okay. Hoy, Kaloy! Balik sa oy! Upagita mo magstorya! Loy! Kaloy, bayot! Da, da, da. Kalagot. Makalagot! Nga naman sa ko eh. Nga ingon man sa ko ini kadako o kataas. Dili normal ang akong gidakpon. Uy na ako. Matiguang na lang tingali ko nga way laki nga manguyab na ako. Nasayop ka, Nora! Ala, Doon na lalaki nga nahigugman mo sa hilong! O ka na! Mao ako! Kinsa tong... Hala! Gamito'y nga tao nga nagtungtong sa dahon sa gabi! Luwindi! Oh! Usa ko ka duwinde! Og ayaw ka guol! Nga way lalaki nga nanguyab nimo! Ako'y manguyab nimo! Kay ako ang nahigugman nimo sa hilong! Og ayaw kay nga nakadungog ko sa imong pagsulti nga ikaw rang usa! Kay gamhanan man ko! Hoy, Duwindi! Ay kog yaga-yaga iha! Napuno na kus mga bugal-bugal sa mga sama na kong tao. Unya hasta ka nga Duwindi magbugal-bugal sa nako. Patiran di karon. Ayaw, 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 usad! Kung imo kong patiran, malagpot ko og mapiang. Ako biyay tinuod ka nagmahal nimo. Oh. Gimahal og gigugma ko ikaw, Nora. Dawata nga akong gugma. Og magpakasal ta. Hilom, diya ka na oy. Tugaw lang gini mo akong pag-inusara da. Huwag mapili ninyo. Kamong talan, pulos piyaga-yaga nako. Diya ka na. Nora! Nora! Ayaw na pagbiya! Wa ko magyaga-yaga nimo! Tinuod ko nagmahal nimo! Ug nahigugma! Wa na siya maminaw na ako. Wa siya mutuo sa kong gisulti niya. Mahal ko ikaw, Nora. Busa. Buhaton ko ang tanan nga. Maangkon ko ang imong gugma. Ikaw ang dadon ko sa altar sa kaminyuon. Pangasawon ko ikaw, Nora. Ikaw ang himuon kong asawa. Uy, mapili nilang tanan. Mga bugal-bugalon silang tanan. Oh, abi ko bag-asa ka na, anak. Oh, pero kalit lang ah, miabli ang pultahan. Ah, ikaw man dahil kining ni asa kusina, mison. Ma, Nagunsa ka man din sa luyos atong bahay, nak, ha? Dito lang ko sa kamay na tong garden, ma. Naghinuktok. Naguna-huna ini akong gidakon. Gusto na lagi unta ko nga makauyab. Gusto na ko nga magminyo. Pero way laki nga nanguyab na ako. Hapit na, anak. Doon na nami lalaking gisigihan og tikdol ni papa mo aron manguyab nimo. Kinsa man, ma? Si Ha? Kaloy. Si Kaloy? Oh. Si Kaloy di ay. Nagpaabot bitaw ko nga iya kong panguyaban, ma, pero wa man siya manguyab na ako. Hinigala ra tingali ang iyang pagtan-aw na ako, maoy. Sagdi lang, nak. Amo gyung hangyoon si Kaloy aron nga manguyab nimo. Kay ako'y naluoy nimo. Kay hangtod karon, wa pa gyud nanguyab taon nimo. Dunay nanguyab na ako karon pa lang gid, ma. Pero klaro kaayo nga mugal-bugal ang iya. Huh? Ikaduha, isa ko musugot niya, oy, gamitoy kaayo. Bisag kinarong pang iyang pagpanguyab na ako, di gid nako siya sugto, no? Mao ba, anak? Doon na na'y nanguyab nimo? O kinsa? Kinsa, anak, ha? Kinsa? Asa, nakaila ba ko sa maong lalaki? Ha? Wa ka makaila niya, ma. Ako ra tingali ang iyang gipakita niya. Ah, mao ba? Ah, kay kinsa man dahil na siya, anak, ha? Kinsa? Ang nanguyab na ako ni bag-uhay lang, usa ka duwindi. Ah, unsa? Duwindi? May nanguyab nimo nga usa ka duwindi? Di ada jud ko dinhi sa dakong hawan sa ibabaw nga bahin inimungtod. Salpitod ko nga akong abahad. Kung kinaot ka, magpakita siya nako. Amahan ko! Papa Lucio! Pakita na ko ba? Maluoy ka! Pakita na ko! Papa Lucio! Oh! Hey! Papa Lucio! Salamat ka nagpakita ka nako. Nganong gitawag ko nimo, Dante? Di ba giingnan tanamang ko? Nga kalimtan mo na kami sa hingpit. Patay ka na alang na mo! Patay ka na, Dante! Gidawat ko na iyong pagsalikway nako. Malipayon ako karon nga nahimo kong usa ka hingpit nga tawo kalibutanon. Apan nga na inyo mang gihatagan ni si Alma og usa ka anak kadakong pagkababae. Ha? Naluoy na kayo ko sa akong anak. Napuno siya sa pagbugal-bugal sa mga tao. Ug wa gyud lalaki nga nanguyab niya. Idako kayo siya. Ano inyo mong gihatagag anak nga dako kayo? Nga mas dako pagani kay nako. Hoy! Amaw! Unsay labot na namo kung makaanak kag dako? May magkamis mama nimo ang nagbuhat ana. Kamu man, patiran tay nuong ka. Lagpot karong buanga ka. Maluoy taon ka pa. Himo ang gamay ang gidakon ni Nora. Aron di na siya bugal-bugalan. Doon na niya lalaking manguyab niya. Hoy, hoy! Kalugog utok. Wa mi katabang anak. Kana kay nakaanak ka og dakong babae. Aw, naliwat siya sa iyang mga apuhan. Dili na mausab pang iyang gidakon, uy. Kay inborn na niya tunto. Hanggaw biya nimo. Abi ko mag-unsay tuyo mo. Adto na ko, oy! Wa na ba itong mahibaw si mama mo na nagpakita ko di mo? Mahibaw ganito na! Masuko yun to! Maldita na ba kayo itong inahan mo? Ditso na ba itong panampalong? Dihak na, uy! Ug ayaw pagsangpit akong usab, ha? Kay di na jud ko magpakita pa nimo. Diha ka na, uy! Oh, pa! Palusyo, ayaw na magbiya! Pa! Kabagi binig among problema sa among anak. Inyo siyang apo pa. Inyong apo nga nagkinahanglan sa inyong panabang. Palusyo! Kalit siyang luwa. Kaluoy sa akong anak. Kaluoy sa among anak ni Alma. Kaluoy ni Nora. Katua maliwat siyang gidakon sa iyang mga apuhan. Nasayop ka dong. Wa man gud maliwat si Nora sa imong mga ginikanan. Dako lang siya pero dili gyud higante ang iyang pagkadako. Gusto unta nako nga himuon nilang natural ang gidako ni Nora. Apan wa kuno sila ikatabang. Ay, do na nauntay nanguyab ni Nora pero gamitoy man sug kuno kaayo. Mao ba? May nanguyab ni Nora kaysa man day. Kinsa? May bag-ong nanguyab niya dong. Pero usa lang siya kaduwindi. Na, niyabag na. Gubaa ang sridaha, oy. Kung mao magani na. Sa kadagha sa mga lalaki, duwende gini ng manguyab niya. Ay mao lagi na'y sulting Nora. Ug miingon ang duwende nga kung sugton kuno siya ni Nora, ay iyang pangusahon ang atong anak. Samot. Nakadako sa atong anak, uya, mga sawa siya. Duwende, mga sawa gigante. Hindi na mahimo, eh. Di gyud, Alma. Ikaw na sa din nagpakita nako. Oo! Ako kini Nora. Maluoy ka. ka, Nora. Dawata nga akong gugma. Hoy, ikaw ba duwin, di ba? Magpasalamat na nga, dili ko salbahis kapag kababae, ha? Kay kung salbahis pa ko, giyatak-yatak ka na tika ng duwin diha ka. Hawa di, abe! Ay kung sa muka! May mo ba? Ayaw pagpunay sangpit na kong duwindi. Tawagan kong Owen. Ako si Owen. Ang matuod nga nagmahal og nahigugma nimo. Adi ay ha? Owen di ay nga nimo? Hoy Owen, mahimo ba? Ay napakita pa nako. Kay dili mahitabo nga sugton ta ka. Pag-usa matang duha kung kita'y magkadayon, malipay ka ko nimo? Ha? Nga porte man nimong gamituya? Ay napakita nako. Kamatay na lang diha. Dili mahitabong sugton ta ka. Diha ka na. Magkasakit sa iyang gipanulti. Mamatay na lang kuno ko. Pero di ko niya sugton. Nora! Nora, mahal ta ka! Gimahal o gihigugma ko ikaw pag-ayo, Nora! Unsa? Oy, sagot ka na, gipanulti mo, Owen. Mao ka na, malaling. Papa Irwin, nahigugma ko kung sa kabahay kalibutanon. Busa maluoy mo. Tabangi ko ninyo. Gusto ko mahimong asawa si Nora. Ang babaeng kalibutanon nga akong gimahal og gihigugma. Tabangi ko ninyo, ma, pa. Owen! Dugay na ko nahigugma niya. Opsiya na lang ang kanunay nga mupasumbing sa akong kaisipan. Oh, di ay! Nga kanunay ka nga! Di na mo makita din, he! Kahit wa ka di ay magisuruyan sa kalibutan sa mga tao. Nga gipuy-an ang babae, nga imong naibdan. Anak, dili gusto kining imong kibuhat. Nga mipitik ang imong kasing-kasing nga paghigugma sa mga taga-kalibutanon. Dili ka moangay sa usag-usa. Mahal ko kayo siya, ma, pa. Busa maluoy mo. Tabangi ko ninyo nga siya nga akong madayon. Gusto ko siya mahimong asawa. Dili lagi ka na, pwede! Dili, Owen! Mao ka na, Owen. Dili man nagsamang kalibutan nga inyong gipuy-an. Busa, mitra sa iyo pa. Patya ang gugma mo sa maong babae. Patya! Dili gani ko ninyo tabangan. Magpakamatay ko! Maghikog ko! Owen! Uy, mao na iyong tuyo sa pag-ani sa amo, Nagalma? Noy Dante? Oo, o dong kaloy. Ni ami aron hangyoon ka nga panguyaban mo ang among anak. Oh. Ayaw lagi nila ina sa pagsabot dong ha. Basin bag makaingon ka nga among gipamugos ang among anak diha nimo. Mao ka na dog kaloy. Gusto lang ni nga makauyab na si Nora. Kay mao ni gusto niya nga makauyab na siya o maminyo. Di man lisod higugmaon among anak dong kaloy kay buutan man na siya. Nang, Noy, ang tinuod, nakadayag ko sa kabuutan, Nora. Gani, ako pa may mamadong sa mga magbugal-bugal niya. Sa laktod, suod mi ni Nora. Pero ako'y gusto niya, bisag gamay, Noy. Nang, hinigala lang akong pag-ila niya. Sabta taon ko ninyo. Ayaw lang taon mo kasuko na ko niya, Nang, di lang ko manguyab ni Nora. Kay usbon ko, ako'y gusto niya bisag gamay. Kaloy. Dong kaloy. Angay bang mahiubos tas pagbaliban ni Kaloy sa atong hangyo niya dong Dante? Ha? Di taagay mahiubos kang kaloy ni Alma. Kasi gusto sa atong anak. Ug dili basta-basta ang butang nga ipabuhat ta niya. Uyabon og pangasaw-on niya si Nora, ang gusto tang iyang buhaton. Oo, katungod niya ang pagbalibad kay mahigot man siya sa kaminiyon sa babae, gawa siya gugma kung mutuman siya sa atong gusto. Ako'y naluoy sa atong anak, Dante. Wanang taon siya gawas-gawas sa ato. Kay maglikay sa mga tao nga magbugal-bugal niya. Ako'y naluoy kang Nora. Ako'y naluoy lang ni Dante ug ng Alma. Gusto nila nga Uyabon ako pangasawon si Nora. Ang tinuod, may pagtanaw bi ako gamay Nora. Pero dako asabihan na eh. Ulbaan ko. Kasi di siya malipay uban ako. Kay dako ba siya. Di ako, gamay man. Kapag kung padayon gani ka mag-uol si Nora, bahala lang eh. Ako lang yun siya panguyaban. Unsa? Wa gihapon mo gawa si Nora sa iyang kwarto. Ay, ambot dong Dante oy, maulagi. Sige na lang siyang bukbok siyang kwarto. Kanunay nang gani na siyang mapasaran sa kaon. Uy, kuya kung masakit siya nagkanunay siyang mapasaran sa kaon. Mao ka na gikabalakan ko dong. Bugtong ta siyang anak. Basta dili ko musugot nga mawa siya nato. Dili dong. Ay, Alma. Mao na gikabalakan ko dong Dante. Dili naman gud siya ganahan nga mugawas pa sa bahay. Mahadlok lagi siyang bugal-bugalan sa mga tao. Ay, wala ko mahibaw sa angay kong buhaton, Day Alma. Di ko gustong may dautang mahitabo sa atong anak. Dili. Ayo. Uy, hala. May adlaw. Si Kaloy maroon na ngayon katahuran. Mura si Kaloy bitaw. Siya karundong. Ay, da. Di na ko ganahan makigatubang Kaloy. Eh. Kaya wa siya ikatabang sa itong problema. Wa, Alma. Ako na lang atubang ni Kaloy. Basin pa di ko sa tuyo, ani. Atubangon ko siya. Hinuod ka dong, Kaloy. Musugot ka na sa among hangyo nimo. Uman ko mahibaw nga walay gawas Nora siyang kwarto nang. Ya, tagsara mo kaon. Kunahon na ako nga mo sanong lang siyang gusto. Di ko gusto nga masakit si Nora nang. Ay, Noy, tinuod pag nabati ko, dong Kaloy. Naluoy ka na ni Nora. Musugot ka na sa among gihangyo nimo. Oh, Noy. Usa, dada ko sa atubangan ni Nora. Sige na, Noy Dante. Nora. Anak. Mao na, mapa. Dili ko musugot nga manguyab nako si Kaloy tungod lang kay naluoy siya nako. Wa say gusto nako, mapa. Busa, dili ko ipamugos akong kaugalingon niya. Pero ayaw mo kabalaka. Mobalik ako gawa sa ato. Og dili ko na padumbalingon ang mga pagyaga-yaga sa mga tao nako. Kana mo na'y gusto ko nga imong buhaton. Kung dunay magbugal-bugal nimo o magyaga-yaga nimo, ipanglambos na sila. Gamita ang imong kusog. Alma, musugot ka lang ba ka sa sinura sa mga tao? Huwag ka magtanaw, dako na ba na siya? Unya kasagaran ra ba sa mga man nagbugal-bugal niya sama niyang babae? Na, gagmay ra ba? Basig mahinay ka niya. Na, iyang ilang buyo niya nang nagbugal-bugal niya. Basin ba yung mapriso siya kung makapatay? Ay, bahala na kung mapriso siya, Dante. Kaysa masakit siya og mamatay. Ha? Kung makapatay siya og tao, makita pa nato siya kung muduaw kita niya sa prisuhan. Pero kung mamatay siya, dili na nato siya makita pa, Dante. Day. Ayaw ka balaka, ma. Mahadlokon ko sa pagpakasa. Kung dunay mo bugal-bugal na ako, pasagdan ko na lang na sila. Basta ipasalig ko, dili ko mo gamit sa akong kusog aron ibatok nila. Nora. Nora, anak. Unsa? Mao ka na, Erwin. May namo kaon si Owen sukat nga kitid-an ato siya nga makaato sa kalibutan sa mga tao. Aron makikita sa babae nga iyang gihikugma. Pasik pasakit siya, Laling. Unsay atong buhaton, ha? Erwin, ato na lang ihatag kang Owen ang iyang kalipay. Mahala na lang unsay idangatan. Basta magmalipayon lang ang atong anak. Hay. Sige, karon-karon dayon. Ihatag ta niya niya ang gusto niyang may tabo. Aron malipay ang atong anak. Tara, tana laling. Atuon ta si Owen sa iyang lawak. Tana laling. Wala ko'y ganang magpakabuhi pa, ma. Pa. Gusto na kong mamatay. Anak, Owen, ihatag na namo nimo ang gusto mong may tabo. Musugot nami si mama mo. Namutaa ka pagbalik sa kalibutan sa mga tao. Aron makikita sa babae nga imong gihigugma. Ha? Tinuod ba niya akong nabati nimo pa? Masugot na mo nga mobalik kung pakita sa babae nga akong gimahal og gihigugma. Oh, anak! Dili mi mosugot nga maguol ka og masakit. Musa, sugot karon. Makabalik ka na pag-ato sa kalibutan sa mga tao. Salamat! Salamat, ma! Pa! Daghang salamat! Sukli sa akong kinintos ng usa ka kilo ang karning baboy ang ako. Ah, salamat. Ah, ako ning humbaon usa ka kilo ng karne sa baboy. Dugay na ko makakaon og humba na. Ah! Agay! Miss, sorry ha. Wala ko tayo nga madaspagan ta ka. Pasaylo ah. Okay ra oy. Pwede makikila-ila? Ako di si Owen. Owen? Owen day ang imongan? Parehas mo og nga sa tuwing di nga naibog na ako. Mao ba? Mm. Ikaw, kinsay nga nimo? Ako si Nora. Miga na ta ha? Asa man dapit ang inyo? Kay ihatod ta ka. Gwapa ka. Nakagusto ko nimo, Nora. Oh. Ha? Mao ni ang amo. Pobre baya mi. Okay ra oy. Dili man inyong bayang akong nagustuhan gud. Ikaw man, Nora. Ay, Owen. Ikaw pa, kusog kay kamangatik, oy. Bago pagal ta nagkaila, unya nakagusto ka dayon nako. Hala ha, grabe. Ah, Maalma, padante, natay bisita ma, pa. Ma, pa. Uy, Dong Dante, nakakita ka bas ako nakita sa gawas? Oo, oh, nakakita ko. May ko yung sinurang usa ka lalaki. Ug parehas lagi nakon. Ug ang lalaki pagkagwapo niya day, oh. Bitaw, no? Ana, tana, tana, tana dong. Kanaugon ta sila sa silong. Tana dayon. Ay, mao ba? Dito na imos merkado nagkaila. Oo. Oo nang, Noy. Aksidente man gud nga nagkabangga mi. Oh. Pero ako tong sa nagdangag lang ko nga naglakaw, mao nga nadasmagan ako si Nora. Wa kay sa Owen, oy. Ako, wa man ko magtan-aw nga may kasugat pa di ay ko. Pero dong Owen, pagkanako nimong tao dong oy. Usa man kaliwat basad kag usa ka higante? Oh. Ha? Pa uy, unsa ko nagipanulti mo? Abi kay dako man si Owen. Mga liwat di ay og gikanti. Ako lagi dako man ko. Sa ato pa, kaliwat sa di ko gikanti. Aw, ha? Kalimti na nang gisulti ni papa mo. Uy, Nora, naunsa, nangumidya lang siya. Kining dong Owen, abi nimo, ay intawon magulanon baya kanunay kining akong anak. Ug nalipay ko nga nagkailam ug nagkasuod dayon mo bisan og bag-o pa mong nagkita. Kaya nakita ko karon nga nalipay na si Nora nga nagkatagbo ang duha ninyo ka mga dan. Nang. Oh, bitaw bitaw dong. Tinuod ang gisulti Nora. Papa sad uy, mauwaw man sad ninyo uy. Kining dong Dante nanan. Ato lang una silang biyaan din nga magsulti na. Tana sa kusina. Kita'y magluto ining karne sa baboy nga dani Nora. Na. Na, sige tana tana. Kining dong Owen, ayaw naglakaw ha. Anhita man ni udto dong ha. Tana di alba. Adto tas kusina. Ah, nakaluto na gitas paniud to, dong Dante. Oo, oh, day. Kining di alma. Panahon naman tingali nga ibutyag na kang Nora ang tinaguan. Nga ang kanyang masayran. Nga ako ngayong amahan usa ka higante. Dong Dante. Una-una ko lang, day. Nga, dili ba yung mawata ni kalibutan, ha? Nga di ta siya masultian sa matuod kung pagka ako. Nga ako, usa ka siya nila ko ay nga higante. Ganay mo kung usas kasama ni mong kalibutanon. Tungod sa dako kong gugma ni mo. Na sige. Dako na si Nora dong. Busa angay na nga masayod siya sa tanan. Nga natawo siyang dako nga pagkababae tungod kay ang iyang amahan usa man ka higante. Salamat day, Nora. Salamat kayo. Gisugutin ko nimo. Og wa ka masuko nga presko na kayo ko nga nanguyab nimo. Mao pag pagkailan na to. Gipanguyaban din ti ka. Kanatungod kay nakagusto man sa dayon ko nimo. Og ikaw noon basig makaingon ka nga sayo na ko nga pagkababae ha. Kay bag-o pa gayud ta nagkaila, gisugot na dayon ka. Nganong malain man ko. Nalipay hinuon ko. Oh, kamalipayon nas duha. Ah. Murag nagkatakdo na tingali ang duhan nyo kakasing-kasing da. Hosto jud ka, Noy Dante. Uyab namin ni Nora. Oh. Iyan naman ay kong gisugot. Uy, andaan oh. Magyog ko. Mao na ang tinuod mapa, uyab na mi. Ay, salamat in taon nga naabot kas kinabuhi ni Nora Uwin. Ay, nananahala. Tana, oy, maniud tuon na ta. Unya na ta magtiwas og sulti human na kaon kay gigutom na sad ko. Abito, abito. Tanoy, mga una ta. Tana dong Uwin, tana sa kusina, mga unta. Muuli ka na dong Uwin. Oh, oday, pero mubalik ko din og mas gabi. Muuli sa ko. Basin og gipangita na ko ni mama og papa nako. Asa man di ay kadapita? Asa dapita ang inyo? Kuan kining di na di sa pikas nga lungsod ang amo day. Kuan naabot lang ko dito sa merkado nining inyong lungsod kay may kuan ko kanang may giduaw ko nga usa kay galan ako nga usa sa lalaki. Ay, kauban ako sa trabaho. Mao na. Sige, ubanan ta ka. Ihatod ta ka sa kalsada. Tana dong. Lah, may kuyong si Nora nga usa ka lalaki nga sama niya gidakon. Kinsa ka to? Kaloy! Loy! Oh. Nagkakita ka sa ako nakita? Si Nora ba ang buot mo ipasabot? Oh, guit siya! May kuyog siya nga usa ka lalaki nga sama niya kidakon. Unya ra ba ang laki? Kapo kay Luy. Luy bitaw, kita ko. Lawing ka sila. Murag uyab silang duha da. Samot kong kasuya aning Nora da. Kay siya nakauyab na pero ako, ang lalaking akong nagustuhan, wa pa jud manguyab na ako eh. Ayay. Bugot jud ta Luy, uy. Buta ka nga wa makakita sa dako kong gugma diha nimo. Unsa man jud gusto nimo, Luy? Nga ako'y mulugos nimo aron ka maangkon ha nako. Gubaan sila daha eh. Babuwag tayo na eh. Dito taso na tong isida kay pagkapil tayo ng istorya ha. Diyan na eh. Oo. Loy! Kaloy oy! Balik sa diri ba? Loy! Loy! Ay! Bali ay! Musamot na! Galay kay Remy lang. Magtabi pa tag dugay. Uli ka pa sa inyo. Mag-utan! Higog na sa paw. Hilamoy! Kalagot ka da! Bayot ka nako! Bayot! Unsa? Owen! Mao ka na, malaling! Pailwin! Kibati ko nga, mas nalipay ko kung sinura ang akong kakauban. Busag, muhangyaw ko ninyo! Padayonon ko na lang ang akong pagtipon sa mga taong kalibutanon. Mubiya ko sa atong pagkaniwindi. Gusto kong mahimo na lang usa ka tao nga usa ka kalibutanon. Bakas lang ako sinura. Og siya nga akong ulungan hangtod sa akong kamatayon. O kaming imong mga ginikanan. Imo na lang ming biyaan sa higpit. Mas palapihan Kailaling ang imong dughan ha. Pasig mo huot na sad ang imong ginawa. Masakit ka na magkasing-kasing. Sige, biyahe mi Owen. Dali kami sa ipit. Apan sa imo niyang pagbiya. Ikaguol ko gid kinig ang ayo. Ug mao niya kini ang magatod ako ngadto sa akong kamatayon. Malaling! Kailaling! Nagtuo ka ba nga nahigog man nimong tinuod ang maong babae nga kalibutanon? Wa, Owen! Kay oras nga masayod siya nga ikaw sa kaduwinde. Mawang kong magpagmahal niya kanimo. Kay way nagakalimutanon nga mahigog maong dili sama nila. Ma! May punto usab si mama nimo, Owen. Suba! Dihang nagpakita kaniya nga usa ka duwinde. Naibog pa siya nimo? Ha? Uha! Uha, anak! Pusa! Timbang-timbanga ang tanan! Una-una akili sa makadaghan sa dili ka pahingpit nga mo desisyon nga mahimong normal nga tagakalibutanon hangtod sa imong kamatayon. Una-una sa makadaghan, Owen! Bye, Owen! Ay, mao ba anak? Namuubo kas ato mga tanong sluyo? Oh, ma. Ay, na sa padante. Ah, tuas kusina anak. Ay, siya nagluto sa atong pagkaon. Ah, sige ma. Alis ako sa luyo sa itong bahay, ha? Mamubo ko sa atong mga tanom sa garden. O na, sige. Apan anak, kadiyot lang di ay. Nga no, ma? Inig humana itong pamahaw pa. Magsulti tang tulos papa nimo, ha? Kay may importante siyang pakisultihan nimo. Doon na siya usa ka sekreto nga wa nimo masayri nga gusto niyang ibutyag diha nimo. Ha? May sekreto si Papa nga ibutyag nako. Unsa man na, ma? Ha? Ah, basta lang, good luck, basta lang. Ah, na sige na, uy, lakaw na. Mamubo ka man kas atong mga tanom. Oh, sige ma, aris ako. Ay. Husto si Papa mo, Dante, Nora. Dako ka na. Husto ka na sa panghuna-una. Busa, angay na nga masayod kas tinuod nga pagkatao sa imong amahan, Nora. Nga si Papa mo, Dante, usa ka sinalikway nga higante. Ay, nahuman na ako bubo ang mga tanom. Si Mama Alma, unsa man tong iyang gisulti, uy? May sekreto kuno si Papa nga wa ko masayod nga ilang ibutyag nako. Unsa man ka? Ini akong pangidaronon nga usa nako kadaga. May mga butang pwede ko nga wa na ko mahibaw sa kinabuhi ni Papa. Hi! Hello! Mayong buntag! Kinsa tong? Oh, ikaw? Ikaw na naa sa dahon sa gabi nga nagbarog? Ikaw na nagpakita na kapagbalik do hindi? Sagpita lang ko sungahan kon, Daydora. Ako si Owen. Ako si Owen, ang diwindi nga nahigugma nimo. Hoy Owen nga duwindi, mahimo pa. Ay napakita nako. Di lagi ta angay sa usag-usa. Gamitoy kay ka samtang ako dako. Tanawa na ko nang gidako nimo oh. Ay, lugak raman gani kun isuot ta kas bulsa sa akong sayal. Nora, tinuod na gamay ko. Apan ang akong kasing-kasing. Dako ko man nimo. Hmm? Gani, bisang unsang oras ha. Andam kong mga sawa nimo. Hoy Owen nga duwindi, alang sa imong kasayuran may uyab nako. Pareha siya og ngani mo. Uwin sa iyangan. Pero sama siya nako kadako. Unya gwapo pag yun. Busa hawa na diha. Hawa na yun ba? Nora, kasakit ni mong sinultihan. Unsa man di ka mohawa diha, ha? Kung di ka mohawa, ako mapahawa dinhi. Diha ka na. Nora! Nora! Nora, balik ko na! Balik! Gibati ko. Nahigog mag-isa sa akong pagkauwin nga. Nagpakasama nila ang kalibutan nun. Busa, bugos lang akong desisyon. Mubiya ko sa kalibutan sa mga diwindi. Ug puy-an ko ang kalibutan nila ni Nora. Si Nora nga akong pilion. Siya nga akong unungan. Unsa? Nagpakita sa nimo ang duwende nga naibog og nanguyab nimo? Uy, tinuod ka, anak. Diin man nimo siya makita, ha? Dito gyapon ma sa atong garden. Karon lang gyud. Nagtungtong gyapon siya sa dahon sa gabi. Gusto kita lagi siya nga akong sugton. Nagilak man gani siya. Ah, Bicol, be. Ako atuon sa garden. Gusto ko magkakita sa mga duwende. Ay, dong, Dante, dong. Oh. Ayaw na lang pagpakikita niya, uy. Eh, mga una ta, kay nakahuka naman sa kupagkaon sa lamisa, dong. Sugod na kaon diha. Bumalik na ko. Ay, kikining, Day Nora. Ay, una na lang og kaon dito, Day. Ako unang ipasan si Papa ni Mos Garden, ha? Magdungan lang mi og kaon. Eh, tabon nilang unya sa plato ang sobras pagkaon, Day. Ha? Diha kaon na. Maayo unta ko makita nila ni Papa o ni Mama ang duwende nga si Owen. Aron matambagan siya sa akong mga ginikanan. May dakong sayo pag iyang paghikukman ako. Normal gud ko nga tao, samtang siya usa ka duwende. Dili may alang sa usap-usa. Si Owen akong uyab masama nako kadako. Siya ang angay nako. Si Owen nga dako. Dili siya nga Owen nga duwende. Muuna na lang ko kaon nila, uy. Gigutom na ko da. Muuna ko og kaon. Wa man gyud siya, Alma. Ay, ingon man tos Nora nga nagtungtong kunos dahon sa gabi. Oo, lagi. Narang puno sa gabi ay. Pero wa may duwende. Ako ba iyong gipangita? Ah, uy, uy. Nang Alma! Nay Dante! Kinsa man tong? Oh, uy, hala. Naara di siya, di Alma. Hain ba? Uy, hala! Gamito'y nga tao nga nagtungtong sa dakong uhong sa kilid puno as tamatis. Ah, ikaw ba ang duwende nga giingon ni Nora nga among anak? Ako ni Dante! Inga siya no ibi! Nasukton ko niya! Ipakasalan ko siya sa labing madali nga panahon! Kining dong, duwende. Uwin man to'y nga ni mo, no? Ang mga manisulti ni Nora nga sangay ko numuugngan sa iyang uyab nga uwin pod. Oh! Uwin siya na kung ano'y! Ay, pastilan, tinuod yun di ay nga dunay duwende dong Dante, no? Oh, tinuod yun nga na duwende, di Alma. Tinuod man gani nga dunay higante. Mao nga doon na sa duwende. Kining dong uwin, ako na kining amahan ni Nora ang mahangyo ni mo dong. Patya ang gugma ni mo kadto sa kong anak. Tuod kay dili ka angay niya. Tuod kay dili mahimo magdayon mo. Tuod kay ikaw duwende samtang si Nora usa kay higante. Ah! Ha? Oh, tinuod na. Higante ang gidakon. Ikumpara nako nga usa lang ka duwende. Gamay man tuod ko. Apan dako ang akong gugma niya. Ay, oh, lagi. Dako kang gugma ni Nora. Pero maor may dako nimo. Ang gugma ra may dako nimo. Pero ikaw gamito ibang ka. Busa dong maluoy ka. Ayaw nagsabok ka si Nora. Kay may uyab bang gud siya. Usa ka lalaki nga sama niya og gidakon. Mao ka na dong Owen. Mao maluoy taon ka dong. Ay na nagsamuka pa ang among anak. Basi magkabuwag lang unya sila sa iyang uyab tungod nimo. Mao ka na. Usa kini ka hangyo dong. Apan kun dili ka ginibutuman sa kong hangyo, basig masuko ko. Sukad, wa para ba gyud ko masuko. Pero ning higayon na. Kun di ka ginibutuman sa kong hangyo, masuko rin ko. Ug basig mayatak-yatakan ti ka ug mamatay ka na hinuon. Noy Dante! Naluoy ba ako sa duwende pa, ma, pero unsaon taman. Dili man gud mi angay sa usa-usa. Na, naghilak taon to siya oy nga nagpalayo unya kalit lang nawa. Karon, nga man natag pangaon. Magsulti ta Nora og di mama nimo. Kay ni higayuna, isulti ko na kanimo ang usa ka sekreto. Bahin sa tinuod ako nga pagka ako. Ug hinaot nga dili ka mahingangha ug matiurok sa kasayuran nga imo mabati karon. Kay nga no, unsa man ang sekretuha ang buot mong isulti pa, ha? Unsa? Nora, anak. Kung tinuod nga dunay duwende, kung doon na magani sila klasiha sa linalang, tinuod sab nga adunay higante. Ha? Anak, dili ako usa ka normal nga tawo sama ni mama nimo, Alma. Tungod kay ako, usa ka higante. Usa? Ikaw, Papa Dante, usa ka higante? Ikaw nga akong amahan, usa ka higante? Oo, anak. Ila kong gisalikway. Human ko mahigugma sa usa ka babae kakalibutan nun. Nga mao si mama ni mo, Alma. Gihatagan ko nila sa akong kagawasan. Gihimo ko lang usa ka tawo sama ni mama ni mo. Apandungan sila paghatag sa akong gipangayo. Mausa pa pagsalikway ka na ako. Mao ka na, anak. Ang among gugma ni Papa mo, Dante, maoy midaog. Ug ikaw, mao tingali nga dako ka nga pagkababae, kay kaliwat ka man sa mga higante. Mao di ay nga ingon ko ini kadako. Karon nga nasayod ka na sa tanan, anak. Wa ka na ba magbahay nga ako ang nahimo nimong amahan? Wa ko magmahay nga ikaw ang nahimo kong amahan pa. Gikalipay ko gihapon nga natawo ko ining kalibutan na. Ug mosamot unya ang bation kong kalipay kung makasal na unya mi si Owen. Ang lalaki nga akong gihigugma nga sama na akong giduol. Salamat. Salamat kawa ko nimo ikaw, wow, nga ako nahimo nimong amahan. Daghang salamat, anak. Naghilak na usap si Owen Laling. Dako gyud ang iyang gugma sa babae nga kalibutanon. Kaluoy ni Owen, Erwin. Di ko gustong makuol siya. Busa ihatag na lang kaniya ang gusto niyang pangayoon. Laling! Mao ka na. Mahal ko ang bugtong ng anak. Kalipay ko nga magmalipayon siya. Busa kay mas malipay man siya nga mahimong normal nga taong kalibutanon. Ihatag na niyang iyang kalipay, Erwin. Ihatag na ka na kaniya. Tinuod ka, Malaling! Ihatag mo na ako ang akong ipangayo! Oh, anak, tungod kay dili ko gustong mag-uol ka. Bahala na lang kung dili ko na ikaw makita. Magmalipayon ka lang. Salamat! Salamat, ma! Apan, anak, sa dili ka pa hingpit ka mahimong kalibutanon. Siguro na, nga tinuod pag yun, kanigugma ka ng maong babae kanimo. Oh! Opa! Oh, Papa Erwin! Karon na yun! Muadto ko sa kalibutan ni Nora! Og ingon ini ang buhaton ko! Uwi na. Mao ka na, Nora. Gibasulan ko lang tanan kong pagyaga-yaga nimo. Mao nga ni ako. Aron mangayo pasaylo nimo. Uwi na. Wa pa gani ka mo duol na. Sa akong dughan, gipasaylo ta na ka. Wa ko magtumot nimo bisan gamay. Salamat, Tay. Nalipay kay ko nga nakadungog sa imong gisulti karon. Pero usa na lang akong gipangayo sa Ginoo, Day. Aron mahimpit ang akong kalipay. Kung kinsa ang lalaki nga iyang kitagana para nato. Oh, ako bitaw, nalipay ko nga may lalaki nga sama nako kadako nga nahimo kong uyab. Apan, unsa day Nora? Taod-taod naman siyang wa magpakita na ako. Ambot gaano ka ha? Gimingaw na ko ni Owen, Wina. O gikaguol ko gid pag-ayo ko na kung dili na siya magpakita na ako. Kung dili siya magpakita ni Mahtusan, nagpasabot lang. Kaya dili siya tinuod ka na igugma nimo. Mao ka na, anak. Busa kung dili na maganit siya mapakita pa nimo, kalimti na lang siya sa hing. Anak ko, mas may pagmamatay na lang po. Nora! Anak! Anak Nora, ayaw pagsultig sama ni Ana. Mahal ka na mo ni Papa mo. Ug ikaw matay usab na mo kung mawa ka. Mao ka na, Nora. Apan ayaw na pagsulti nga basig di na siya mabalik. Basig doon na lang gamay nga kakulian. Ganong pa siya mabalik o pamisita nimo. Ay, ikaw man gyud ang iyang hinikugma. Busa, mabatyagan mo yun kung tinuod ba ang iyang pagbati nga gipahinungod nimo. Diba? So sa mas paminaw nimo, nahigugma ba gyud siya nimo nga tinuoray? Nabatyagan ko, ma. Nga matuod siya nahigugma nako. Mahal ko ni Owen, ma. Mayo! Mayong adlaw! Oh. Hala! Si Ron, ma! Si Owen eh! Ayaw katahuran. Si Mayo! Niya na siya, anak. Salamat sa Diyos kaniya siya. Kanaugon ako, ma, pa. Owen! Owen, anak ko dong. Salamat intaw nga nibalik na si Owen. Tinuod gyud eh siyang nagmahal sa atong anak, Dante. Oo, Alma. Matuod gyud siya nga nagmahal sa atong anak. Maminyo na gyud ang atong anak. Magkakita na gyud ang atong apo. Oo, Dante. Ug kana ang giampo ko nga makakita na kita sa atong apo. Unsa dong, dunay rason nga taot-taot ka nga wa mibalik dinhi. O, day. Gisuwayan ko lang kung maantos ko ba nga di ta ka makita o pipila ka adlaw. Apan, mingaw gyud ko nimo. Ikaw, gimingaw sa kanako ha? Grabe ang gibati kong kamingaw nimo dong. Naguol kay ko pag-ayo nga dugay kang nabalik. Abi man kay nako og nakakita ka naglaing babae nga imong hikugmaon. Dili ka na may tabo, day. Tungod kay ikaw lang ang tanan alang nako. Apan, Apan unsa dong? Ha? May usa ka sekreto nga bahin sa akong pagkatao. Sa akong pag-ako. Nga wa nimo masayri. Ug mao na kini karon ang higayon, day, nga masayod ka sa tinuod na akong pagkaako. Unsa man ang gipanulti mo? Wa ko makasabot dong. Day, Nora. Hinaot pa unta nga dili mawa ang gugma mo nako. Human kay ko pakita karon sa matuod kong pagkaako. Apan kinili ka sulti ko. Human ka masayod kung kinsa ko. Unya mawa ang gugma mo nako. Magkahulugan kini sa akong kamatayon. Kay ngano? Unsa ka man nagabase sa pagkatawo, ha? Owen? Ania, Day Nora. Ipakita ko nimo ang matuod kong pagkaako. Ania. Oh, alitang mikupos. Nag-anam ka tagamay. Hala! Hala! Nahimo kang usa ka duwende? Oh! Nahimo kong duwende, Nora. Tungod kay mao kini ang tinuod kong pagkaako. Ang dako nga uwin nga imong gihigugma. Mao ang usa ka duwende nga imong kapalibaran. Wa nimo sugta sa iyang gitanya ka gugma. Dili. Dili. Owen, maluoy ka. Ibalik ang imong pagkadako nga tao. Sige na, maluoy ka. Ibalik ang imong pagkadako nga tao. Oh. Nabalik ka na sa pagkadako nga tao. Salamat. Salamat, Owen. O gusto ko mapabilin ka na nga dako nga tao, ha? Biya sa inyong kalibutan. O ari ka na magpakabuhi uban ako. Salamat. Salamat nga wa ka mausab. Human ka masayod sa matuod kong pagkaako. Oh, uday. Karon dayon. Ingnan ako sa papa ug mama. Nga hingpit ako mobiya sa mong kalibutan. Ug ikaw. Ikaw ang akong ulungan hangtod sa akong kamatayon. Owen ang tinuod. Kaliwat sa kukigante. Kaya ang akong amahan, usa ka pure na higante. Patungod sa iyang gugma sa akong inahan, may biya siya sa ilang kalibutan sa mga higante. Ug si mama ang iyang giunungan. Mao ba? Kaliwat ni ka og higante. Anak ni ka usa ka higante. Kun mao, talagsaon ni. Nga ang usa ka diwindi, nangasawa og higante. Diwindi, nangasawa og higante. Oo, talagsaon gid kita po ah. Diwindi nangasawa og higante. Okay ni mga bata mga kasama natapos ang akong aso ninyo ni Simanahon nga naguluhan. Higante nga nangasawa diwindi. Napali naman ni noon. Diwindi nga nangasawa higante pero maora kay nangasawa sila do. Mga bata, salamat sa inyong pagpaminaw kini tanan sinuwat ni Kuya Jay Baraya subot direksyon ni Ate Martinez Parbal Boris ang atong spinner Kuya Jewel Vinci soundman Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio editor Kuya Ariel Mangkaw Kalunasan.